Okay, mayong mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po ta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Aka. Binoadlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza dos na kini higala sa tuig sa bulan sa Enero tuig 2024. Uy, bagong tuig na gyud mga higala. Wala na gyud lain pag Enero 2 kanapon. So may mudto na karon tang na mga higala, no? Ako medyo luya-luya ko ba gyud ko, lain-lain pa akong lawas, akong mga kuan mga higala, akong mga lutahan medyo nang wan pa nang mutmut pa, no? Tungod sa siyam ka adlaw nga matud pa Misa de Gallo, and then pag-abot po sa 26, 27, 28, 29, 30, 31 successive po mga higala doon na po tayo mga activities. So muna nga wala dyan ko kapahuway. Siguro karon na yung adlaw siguro ugma, no? Maunag yun ang natud pa pahuway na gid nato pag-ayo, no? Kay medyo kuan-kuan kita gamay, medyo ba gitawag nato og busy-busy kita gamay, no? So muna ano, kumusta naman mo, no? Wala ra ba mo makuyawi ni adto? Pino higala na limtan ako og utang og microphone dahil higala, no? Wala ra ba mo makuyawi, no, ni adtong ni adto nga bagong tuig. Kumusta naman, no? Nang hinaot kita nga okay ra mo ha. Wala ra mo'y problema. Padayon ra gyud sa ato nga mga kalihukan. Nakafunction ba niya akong microphone? No? Tuwa na, no? So, ganina medyo na layo-layo na ko gamay ang microphone mo higala, no? So, muna, no? Nga, mayong mudto na kanatong tanan, o naghinaot ko nga na kamong tanan sa kapiskay panglawas, ni ining kamudtuhon, no? Okay, no? So, ari kita sa atong Saint of the Day. Bayno, Enero 2, ang ato karon nga santo, mao si San Basilio Magno, no? Magno ang pangalan, pero in English ni siya man siya gitawag daw tog Saint Basil the Great, no? Natawo siya na atong tuig 329, namatay na atong 379, no? 50 years old mga higala kini si San Basilio nga namatay, pero nahimo ni siyang obispo, no? Na ordinahan unya. He fought against the Arian heresy. Kining Arian heresy mga higala, wala kini sila mo ila nga si Kristo Dios, mo na gitawag natong divinity ra gyud sa ilang pagtanaw ni Kristo. Unya, misunderstood, misrepresented, accused of heresy and ambition, tireless in pastoral care, tireless preacher, food, prostitution, business, and known orator, na popularly known as Saint Basil the Great, no? So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Basilio. Hala, no? Padayon ta mga higala sa atua nga mga buhat tono ni ining kamudtuhon, og sorry kay ganina mga higala, ha medyo dili ko madungog kay pagsugod gyud kay nalayo ang microphone, duble mo guni akong microphone nga gigamit mga higala. Microphone sa teleradyo o microphone po sa radyo ra gyud. Ganyan, no? So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Basilio Magno. Bino padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon, ug ari kita mga higala sa ato ang pagtulunan karong adlaw, no? Ang ato ang pagtulunan karon mga higala, kabahin kini sa kining Kapaskuhan, no? Doon naman goy pipila nato ka mga igsuon mga higala nga dili mo celebrate og Pasko kay kuan lagi ko, no, kanang wala sa Biblia. Well, anyway, ang tanan natong gihimo nga mga Katoliko is an expression of our love to Jesus, expression of our love to God. So there is nothing wrong kung naaba na sa Pasko kay nabi giingon nga higugmaa ang Dios labaw sa tanan, ug higugma ang imong isig ang imong kaugalingon sama sa imong isig katawo. So kung moingon sila nga wala sa Biblia, murag na problema ta gamay ana, no? Kay ngano man ang atong gihimo expression man ni siya sa atong gugma ngadto sa Dios. So naagyo ni sa Biblia kaniingon man nga higugma ang imong isig katawo. So muna, no? So muna nga nagsaulog kita sa Pasko kay mao man lagi ka na ang matud pa kanang birthday sa atong Ginoong Hesukristo, no? Diba ingon sila nga naa bago na sa kalendaryo,
Dili man na. Biblia man atong gihisgutan so maghisgot ta po mo kalendaryo. Ayaw, Biblia man dagway, no? So kung miingon kang kalendaryo, sorry to say, nga wala pa tayo, mura ha, dili lang ko sure, murag wala pag kalendaryo na itong tungura. Ang ikuha ang base na lang na ito ang kahimtang sa panahon. No, na mga theologian, kuan man lagi, nagpasibsib og karnero ang mga magbalantay magbalantay sa karnero, nagpasibsib sa ilang mga karnero, nya mipakita ang anghel kanila. Sa ato pa, katong mga panahon na dili gid kayo baga ang snow. No, dili kayo baga ang snow. Kaya nagpasibsib pagod. Kay kon pananlitan o kung baga na kayo ang snow, so tuwa na sa ilahang barn, no, kamalig nila. Pero kay kuan man kanang gitawag na to dili pa kay baga ang snow, muna nga gikuan ra ba sa ato pa na gihaom sa sitwasyon sa panahon. Ingon ni ana, no? Klaro ba? Ingon ni ana. So muna, no? So katong mga kaigsuonan nato nga moingon nga wala sa Biblia, murag dili man ta matig debate, pero makaingon kita nga wala siguro sila masayod, kaya siguro sa kuan nato nga matud palagi ang atong pagsaulog sa Pasko sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa atong dakong gugma. Pareho gud ilang anak God sa atong mga anak, atong saulog, alabi na palangga nato atong bata, sa ulugan gid nato sa iyang birthday. So mo punta, no? Kay tungod kay matud pa ato gyud nga giila si Kristo nga atong Dios, unang atong gisaulugan sa iyang birthday. Muna ginawag nato sa in English og in an ordinary situation. In an ordinary situation, wala na nakinahanglan og Biblia pa. Ordinary naman ang sitwasyon. Wala na nakinahanglan og basis from the Bible. Ngano man, kay kuan naman na sa ordinary naman nga sitwasyon. Kanang mag-birthday ka, mutanaw pag yun ka o kanang gitawag na to kanang birthdayhan ninyo inyong anak, mutanaw pag imus Biblia kung gisaulugan mag-birthday ang mga tao sa unahan. Dili na siya. Wala, in an ordinary situation, you don't need the Bible. Kaya nga naman, naa naman na, og sa ato pa na included naman na siya. No? Kaya dako nimo, palangga nimo imong anak, gi-birthdayhan nimo siya. No? Ingon ni ana, kay gihigugman nimo ang Dios, imo siyang gihimuan sa iya mga halandumon kaayo nga mga gitawag na kasaulugan. Ana, no? Unya, daghan putag mga gitawag bitaw natong mga kalihukan sa Pasko, mga Christmas party, ug uban pa, no, ang mga Christmas party expression gihapon kana sa atong mga kalihukan, sa atong pakigugma sa Dios ug sa atong isig ka tawo, di ba? Kaya during the Christmas party, makinatagay man tag mga gift, exchange gift lang hinoon, pero dunay mga Christmas party mga higala nga silang hatag gid sila. Wala sila bitaw nag-exchange gift, imbis gamong yung ilahang tagaan ang ilara pong kaugalingon, nangimbitar sila og mga indigents nga mao ilahang gipakaon, wala mao ilahang gitagaan sa ilang mga gasa, something like that, no? So again, dunay mga kalihukan, pero karong kaming na karong si manahuna nagdulong na pud ang fiesta ni Santo Niño. So usa po na sa mga gitawag nato kontrobersya po na sa kayo, no? Ngano nga gisaulawgan po nato sa kapistahan ng mga patron. You know what? Kini magong laging pagsaulog sa kanang mga kalihukan sa expression man gyud gihapon nato. That is our way of expressing our faith, no? Kasi ato pa giingon man gud si Kristo nga kung dili ka magpakasama sa usa ka bata, dili ka makasulod sa kaharian sa langit. Una nga atong gikuhaan gyud og base ang giingon ni Kristo nga sa ato pa ang usa ka bata di ay angay nga pasidunggan. Unya ang pinakabata gyud nga angay natong nga una natong pasidunggan mao gyud ang bata nga Hesus nga mao si Señor Santo Niño. Kini ingon ba ang Ginoo nga kung dili ka magpakasama sa usa ka bata, dili ka makasulod sa kaharian sa langit. So wala na gihapon na in an ordinary situation, no? Wala na kinahanglan pag Biblia kay expression man na. You don't have to locate that in the Bible. Kay expression man na sa pagtuman nimo sa iyang kasuguan. No, klaro ba? So not all the time nga maingon jud ka nga naabas Biblia o panalitan. Ang naaman ay daghang kay nganong mo eskwela man jud ka naaba na sa Biblia. Dili na in an ordinary situation. Dili na kakinahanglan pang mubasa og nakinahanglan pagpaeskwelahon imong anak ug di ba. In our ordinary situation, imong ganang paeskwelahon kay expression man na sa imong dakong gugma lang sa imong anak. Apo imong paeskwelahon aron maayo ang iyahang kaugmahon. You need to locate that in the Bible in an ordinary situation.
Katuhin no, mga lisod ng mga sitwasyon, ang tanaw ka dito. No, klaro ba? Abi no, dinil lang utak kita ko sa mga higala, kaysa ako na ginaingon, medyo nga akong mga kaunuran, medyo na maul pa. Bason karong mga sunod mga adlaw, makakuan na ni, mahuwas-huwasan na tagamayan eh. Ha? So dinil lang ako kutob, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Double A, manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios, o kaya gahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!